karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Pastilan. Unsaon na lang kung mawagtang ni. Okay ra. Basta wala ni mo tuyo agubok. Okay ra ka nang akong pugong? Oo. Ug tungod kay pugong sa buhok man nga dunay butterfly ang imong gihatag nako. Magpataas na ko sa buhok. Unsa? I love you. Unsa? Best friend. Gikan karon. Ang imong problema, ako ang problema. Ang imong kaguol, ako nang taguol. Ang imong kalipay, akong kalipay. Appear! Aisa! Aisa! Sir, oy! Sir! Tuas sa rooftop si Aisa, sir, nanilhig. Kuharag ko palihog tambal para sa sakit sa unang. Oo, sir. Sakit sa kong uwi. Ikaw ang yung klaro eh. Pabantay ha, basta mo na to ha. Malagi. Dali. Saan? Ay, ikaw Ken. Sige. Sige, bantay ha. Ako Go, Ken! Thank you. Sige. Oh. Go! Kitang duha na sad. Ako tarungan ng kamera ha. Unsa man ka musayo? Uy, mo kay klaro. Maigo pa na tong naong. Dili na lagi. Sige na. Apil ta ining Bang Bang Budot Challenge. Ready? Ready? Okay. Yeah. Music. Woo! Bang! Lukso, Ken! Woo! Nangabuang na mo! Kagang! Saan mong duha? Nagadik-adik mo? Ano mong mga buang din nga nagsayo-sayaw? Nag-tiktok raman mi og Bang Bang, Sir Hans. Hilom! Ingon bita ko mohilom ko. Ay, nagtubag Ayesa. Kung saan man mo? Nga mo musto no? Mura mo magbatang may buot. Ikaw, Ken. Formal mo kay ka. Pero marang kiata magkaya ka. O gahi ka nag-o. Pwedeng matubag? Tubag. Way daw tan sa mong gibuhat kuya. Naglingaw-lingaw ra may dinhi sa ibabaw. Naglingaw-lingaw mo anang sayo sa mga buang. Buang din ang mga tiktokers di ay. Wa pati ka patingoga ay isa. Ingon bitaw ko nga wa pa. Sir Hans, ni anang tabas sa sakit sa imong oy. Kung sa manin mo pagpadako ang imong anak nangason. Gipakaon, sir, gipainom og gatas. Ano wa man ay buot? Kuan ka nang... dadalan liwat magunas amahan niya nga namatay, sir. Wa man sa to'y buot. Di ko gusto nga mag-apil-apil mo sa mga usong way hinungdan. Mag-viral unya. Sa mga isa. Di ka magkatato ba na yung baba? Hilom na lang diha, Ayesa. Unsa ba sa ka, uy, mutubag pa man gyud ka. May mong musulti kuya. Pamati mo. Di na ko gusto nga mag-tiktok pang mo dinis bay. Di na ko gusto saba-saba. Pakasamot mo sa kalabad sa kung musamot ka sakit ang akong tiil kung magsaba mo. Nakasabot? Oo kuya. O ikaw, Aisa. Dako ka na. Di ka na angay nga magkiat. Imong tingog ay. Nilanog sa pangpang. Pwedeng mo tubag? Dili. Ingon bitaw ko dili. Gikan karong adlaw. Katabang ka na sab dinhi sa bay, Aisa. Magdawat ka na og sweldo sama sa imong inahan. Yes! Makapalit agad kong shampoo sa kong kaspa. Tigod ka kapugong nga na imong baba, ha? Sorry. Kamo ang mo panindot ining dapita.
ikaw ang motiman sa akong kwarto, Aisa. Og dili ko gusto nga dunay mabuak dito. Limpyuhin ang akong kwarto, ha? Yes, sir. Ayaw na, Aisa. Ngano, sir? Di naman kag-cellphone. Ako na cellphone kuya. Ug ayaw nang hilabdi. Kaya ako nang gihatag niya pang emergency. Lakaw na, Aisa. Limpyuhin na akong kwarto. Yes, sir. Bye. Biyay namin din nangason. Sir. Anong gatagan man nimog cellphone sa Aisa? Ha, Ken? Gitubag na taga kuya. Gamit ang cellphone para emergency. Narbaho ta. Kinahanglan doon natay contact nila din sa bahay. Maora ka na ang rason, ha? Unsa pa man sa unahuna nimo ang laing katarungan ha? Nagyatagan akong cellphone sa Isa. Aron kung doon na kay mga personal nga katuyuan niya, makahimo ka na sa pagpaabot niya. Kung doon naman ko yung personal nga tuyo ni Isa, makahimo ko sa pagsulti niya sa personal. Kung mas ganahan ko mag-isulti niya sa personal tungod kay makagaan siya sa dugan. Busa, ang cellphone nga akong gihatag niya pang emergency. O kung wala kay tuyo na ako kuya, may buhaton pa ko. Excuse me. Dili ka makahimo sa pagbuwag na mo ni Isa, kuya. Dili ta katugutan. Ay, Isa, nakabati ba ako adto ha? Swelduhan ka na ni Sir Hans. Magtigom unya tag-ibayad sa akong utang ha? Mama, sad, uy. Kalimti ko na ng imong utang, gud. Unya, dili ta makagawas-gawas din he. Aw, magtigom. Aw, ingo bitaw ko nga magtigom ta. Nya, asa pala bigiat din he, uy. Ay, wala mo ko magkiat, magud. Nag-tiktok ragani ko. Unya, makakwarta ka ng tiktok-tiktok ni mo. Nga nagutang di. Hilom, uy. Tumano na lang nato kung usay gusto sa nagsweldo nato. Ma, maglimpyo na ko sa kwarto ni Sir Hans, uy. Limpyo pa maning yung kwarto, eh. Anong iya pa maning palimpyuhan? Ay. Misuot na si Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody to call my own. Malingaw rigod ka nga ikaw, no? Pwede mo tabag, Sir Hans? Tubag. Ingon anak maging may mga pobre, Sir Hans, God. Bisan, gidagmayng butang, malingaw raman mi. Kaya kung dili may maglingaw-lingaw, makahuna-huna mamisa mo ka pobre. Unya, malonely dayon mi. Tarong nga na pagpanlimpyo. Di ko gusto ng daghang abog. Wa na may abog din eh. Pananaw raman ni mo nga doon ay abog, sir. Kasi pananaw. Aw, trapuhan na, sir. Tuod eh, sir. Labad man kay mong di ka matog? Anong ganahan ka matuog ko? Kay labad man imong Gusto na sa kamukiat, ha? Dili, sir, uy. Indo tatanaon sa syudad gikan din sa inyo, Sir Kent, no? Kent na lang, manang. Aw, agi, Kent. Mao ni paboritong lugar sa among amahan. Kining akong gibarugan. Ay, kuyaw lang kung mahagbong tadiha na. Patay yun tayo nagtugpas ubos. Nang ason. Mm. Nganong imo manggibaligya si Ayesa sa insik? Ayaw na ligos ba na nga? Ay, dili na dong Kent, eh. Ato bang ragod ako, Aisa? Agoy. Ano patubangon mo ko ini niya? Ngano, sir? Ipagawas ko ng imong kwintas. Ha? Anong ikaw may nagsulob ng kwintas ni Kent? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!